Mga igsuon, si Jesus nakahinaway sa mga tao sa iyang panahon sa ilang pagpangayo og milagro. Karong panahon na, uso sad ni kaayo nato ang pagpangayo og milagro. Labi na gyud nining panahon sa pandemic. Daghan kaayong mangayog milagro aron maayo ang masakiton ang nataptan niining COVID. Nya kung dili gani ihatag ang milagro nga atong gipangayo, moingon dayon ta, "Wa ko paminawas, Ginoo." Naa ba mo anang batasana? Kana bang moingon dayon ta, "Wa man maminaw ang Ginoo nako. Wa man dungga sa Ginoo ang akong pagampo"? Naa mo ana? "Wa man gigrant sa Ginoo ang akong pagampo"? Kutob ra gyud ta na. Nya, niingon si Kristo diri, nangayo silag milagro, timaan, aron pagpaila nga miuyon ang Dios, ang pag-uyon sa Dios. Gusto gyud nato nga ang Ginoo muuyon nato ba? Nga sa tanan natong gipangayo, labi na gyud makaayo sa atong lawas, makaayo sa atong relasyon. Ato ginang pangayoon para nang imong bana or imong asawa nibiya sa balay kay nangabit. Nya mangayo din kag milagro nga usba in taon ang iyang hunahuna, "Lord, makahuna-huna unta siya sa pagbalik diri sa among pamilya. Biyaan unta na niyang iyang kabit." Mao din nato Panginoon. Nya mo labay na lang na po katuig, wa gyud mo biya, buwagan ko na lang ni oy, kay mao gitingali ni pagbuot sa Ginoo nga buwagan ko ni kay wa man gid siya mobuwag siyang kabit. Kana sa mga sugarol kayo, palainom kayo, "Ginoo, pahunonga in taon." Nya kung di gyud mo hunong, buwagan ko na lang ni, wa naman gyud mahimo ani gyud. Sige, magid siyang balik-balik. Kakuha na mo anang batasana? Mo, mao na. Mao na makapaimpierno nato ng batasana. Ngano man, tungod kay ang gustos Ginoo, dili ta mangayog milagro. Unsa may iyang gusto? Maminaw ta sa iyang pulong. Ha, tanawa diri sa unang pagbasa. Unsa may nahitabo sa taga Ninibe? Naminaw man sila sa pulong sa Ginoo nga gisangyaw ni Jonas, ni propeta Jonas. Naminaw sila, pagpaminaw nila, ang ilang buhat nihaom sa ilang nabati. Kay kita gud usahay ang atong mga buhat ba? Daghan kay tag mga buhat nga wa mo haom sa pulong sa Ginoo. Daghan jud kayo. Nya ato nang gitan-aw nga murag makaayo, sama nang manugal kag swertres para masulbad imong utang. Sakto na, dili? Sakto eh. Kay mudaog lang gyud ka. Og mudaog lang gyud ka, sulbad gyud ang utang nimo. Pero ang problema, wa na mo haom sa pulong sa Ginoo. Wa man magsulting Ginoo nga pangutang. Ikaduha, wa sad magsulting Ginoo nga panugal aron ibayad sa imong obligasyon. Ang iyang gisulti, lihok tao, trabaho. Nya kung mo trabaho ka, ayaw pangayog suhol. Anha diha masulbad ang imong utang. Uy, magsige man og pangayog increase sa suhol, kusog pa kaayong mangayog overtime. Nya masuko pag yung dili tagaan og minimum, at least minimum, masuko pag yun. Nawa na gyud ka, di na gyud ka kabayad ana sa imong utang. Trabaho lang, ayaw pangayog suhol. Kay mao man ay sugo sa Ginoo. Ana. Napagina tamparuson ka sa imong bana or tamparuson ka sa imong asawa, dangop dayo sa barangay kay ikiha. Ana. Sakto na, dili? Sakto ba? Sakto eh. No, sa di mo moingong sakto. Sakto gina siya. Pero nihaom ba sa sugo sa Ginoo? Wa gyapon kay ningong Ginoo, sagpaon imong pikas aping, pasagpa lang pikas. Di ba? Wa gyud mo haom, pero tan-aw na to murag sakto. Pusot-pusot ang anak, 5 na kabuk anak niya, pobre kayo, palaygit dayon. Sakto na, dili? Sakto. Pero nihaom ba sa sugo sa Ginoo? Wa na sad. Naa bitay niingon ako, "Pader, nipis na kuno kaayo akong matris, unya kana ganing naa pa gyud ko'y large na heart enlargement, peligro na kay ko magsigig bleeding, unya mo daga ba yun, mo saka pa gani akong akong dugo, mo atake ko, peligro kay ko mamatay. Mao na nga advice sa doktor, palaygit lang yun aron di na ka ma-trigger ana sa pagbuntis." Nako, "Unsa may hinungdan nga magpalaygit ka?" Ingon siya nga, "Para dili ko ma-trigger, Pader ba, nga mag-bleeding, unya mo kuan akong heart ana." Nako, "Unya ighuman nimo laygit og babangga ang imong gisakyan, makapugong na sa bleeding niya sa imong o ug mabuak ng imong o ang imong laygit." Misa, "Di sad, Pader oy." Nako, "Ay na lang palaygit kay basig mabangga ra ka diya sa unahan." Eh, nga naman ko be, magpalaygit ka aron di ka mamatay. Oh, mahimog di ka mamatay na magani nagkaon lang, patay magani. Na magani uban ka. Unsa to? Nag nag nang limpyos balay karon bag-o ba? Na tumisahanan siguro na nato din ni ron. Nang limpyo bas balay, paschedule siguro tog misa gahapon ya. Kuan, murag pila to edad ato? Bata pa. 50, 54, 53 years old. Nang nang limpyos balay. Ning kalit lang kaumod, tingali to, unsa to, naparok ba to? Man, namatay. Ah, dali ra kayo no. Ah, wagi siguro kamuro na nimba. Inigawas nyo diha, wa na. Patay na mo. Ah, katod eh si kuan, katod eh si Father Alex Salve, may he rest in peace. O, bago pa siya nagmisa, pagka human, wa na, paghigda, patay. Father Jovencio Rabusa, maupay pagmisa alas 4, pagka alas 7, galakaw lang di dapit SRP, padong si balay siya kuno tong manghod, ah, patay. Nya kamo day, exempted day mo ana. Ah, mga matay kitang tanan. Pero kanindot nang mamatay ta nga nagsigig tuman sa sugo sa Ginoo, kay bisan pa ang atong untang kamatayon, kanang scheduled death na sama sa taga Ninibe nga matud panghunas 40 days from now hotdo na mong patay, sa ato pa na na schedule. Pero kay nagtuman naman sila sa sugo sa Ginoo, nausab ang schedule. Kinsa may makausab sa schedule sa atong kamatayon? Ang Ginoo ra sad. Nya kinahanglan pa jud kag milagro ana. Di na oy. Ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya unsa may sugo sa Ginoo? Biyai ang sala, paghinulsol sa imong mga sala ug hununga ang mga buhat nga dautan. Mao nay gibuhat diri sa kani-ganing taga Ninibe. Mao sa nga niingon si Jesus diri sa atong ebanghelyo. Sudyaan gyud mo sa rayna sa habagatan, the Queen of Seba man siguro to, nga ning baktas katunga sa kalibutan aron maminaw sa wisdom ni Solomon. Maminaw ra. Mabita nang malipay taron sa atong misa nga diha sa YouTube ug sa Facebook daghang maminaw. Pero ang nanimba nagduka-duka, wa maminaw. Ang aktual nga nanimba baga na duka-duka. May patungtua sa YouTube kay nagsige pag paminaw. Okay, magsige mo sila comment. "Pader, kabati jud ko sa imong misa, lipay kay ko makabati ko sa imong misa." Nako, may pa mo. Lipay mo. Ni ay sa Kristan. Matuog la. Dili tayo buotan sa nito nga sa Kristano, ang uban. Unya, unsa may kuan? Unsa may kanaganing ba, maayo rong buhaton? Dili day ta mangayog milagro, kung dili mangayo ta sa iyang pulong. Naa gani kay problema, ingna dayon ang Ginoo, "Lord, unsa may imong ikasulti bahin ani? Unsa may imong ikasulti ba nako bahin aning akong problema?" Nya, di ba na mo tingog ang Ginoo usahay, panangpit og pare, madre, or kana mga religious people nga gasigi bagsangyaw sa Maayong balita didto pangayo haron malamdagan kas pulong sa Ginoo. Nga nagong imong anak ni suyop. Unsa man, ipapriso o dili? Nya sige nagpangawat. Sige nagpangawat sa inyong mga butang hasta ngadto silingan. Unsa man, ipapriso, dili? Ah, di pangutana usas Ginoo. Nganong ditsom sa kag papriso diha? Pangutana sa Ginoo. Di man sa kumingon ayaw ipapriso, di sa kumingon nga ipapriso, pero pangutana sa Ginoo ba? Ah, daghan kay karon di mangutana sa Ginoo, labi na gid ning kaning pag-sex, kana bang paghimo anang sex ba? Daghan kay di mangutana sa Ginoo, diretso gidayog buhat. Mo na dinhi magsige kugos-kugos anang bata, magpabunyag, igpangutana na tog kasal ba? Luos lag lingo, sige lingo. Tag napo, tag 15 kabuk atong bunyagan dinhi, may lang na ay 5 ana nga kinasal. Di ba? Nga naman, wa man mangutana sa Ginoo, Lord, love nako siya, love sad ko niya. Unsa man, tira dayon? Ana pangutana, unsa man Lord, pwede na? Ana. Iya kuno kong i-date, Lord. Paangkason ko sa iyang motor. Adto bi ngadto sa ay nadapita ka ng mga baybayon diha ba nga naidaghan kayong mga ngit-ngit ngit-ngit. Adto kuno mi ngadto, Lord, unsa man, mouban ko dili? Ana paminaw sa Ginoo. Nya karon kinsa man ang makabati sa pulong sa Ginoo? Ang mga makasasala maglisod yung kabati sa pulong sa Ginoo. Muna ang first requirement, biyai ang sala, hinulsuli ang sala. Munang nindot kaayo nga karong panahon sa Kwaresma mao nay atong buhaton. Mao bitang makatabang sa ning atong promo karon, di ba naaman tay promo sa atong pagpamaligya og slots? Unsa may atong promo? Nga kung duna kay 40 ka regular expenses nga imong isakripisyo, ang equivalent nga amount ana ihatag diri, equivalent na na sa one slot sa hope and opportunity. Naay mi text nako kagabi, "Father, palainom kay ko. Di gyud pwedeng di ko makainom kada adlaw. Nadasig ko sa imong text, Father, ay imong promo, Father. Suwayan ako nga di ko moinom og 40 kaimnanan." Ambot, makatuman gito siya niya. Ako to siyang giingnan, "Congratulations." O di, nahunong ang iyang inom. Nya unsa may iyang tumong? Ihatag niya nga sa simbahan. Nagtuo hata nga dili siya suklian sa Ginoo o grasya sa healing ni anang maong addiction sa inom. Suklian gina siya. Kanindot sa unta wapay ni text nako ha. Kanindot untag na mo text nako nga, "Father, magsige jud kog suyop. Sugod karon, Father, 40 kasuyupan. Dili nako buhaton, nya ihatag nako diha sa simbahan ang equivalent amount." Pila naman roy amount anang kada suyop? Kamong mga manuyupay, tubaga. Oh, nya 40 gud kasuyupan. Di nimo himuon. Nya imo ginang sakripisyuhan aron lang mahatag nimo diri sa simbahan sa hope and opportunity. Wa kay hope nga ma-healed ka? Wa kay opportunity nga mabag-o ka? Naa gyud. Sige migduwag tungit, Pader. Kada gid adlaw magduwa mig tungit. Ah, karon 40 ka adlaw din ami magtungit. Nya, pila may budget nimo ng tungit? No? Naa jud kay hope nga mabag-o, nasa kay hope nga mahimong maayong tao sa mata sa Ginoo. Mao ni siya ang gitawag og hinulsol sa sala. Pagbiya ba? Nya dunay tumong nganong nibiya ka tungod kay nagsunod ka sa pulong sa Ginoo. Lisod sa kanang mubiya lang ka nya mulingkod ra ka diha, di na pwede. Mubiya gani ka sa sala, ilisi ginagbuhat nga maayo. Ilisan gini mong buhat nga maayo. Nganong nihunong magagsugal kay akong i-donate sa simbahan, kay akong itabang niining ni ay tao nga masakiton, akong ipalit og bugas kay akong ihatag sa akong silingan nga way bugas. Kana nga mga tumong mo nay gustos Ginoo. nga atong buhaton. Nya kung maminaw ta niya ana, munindot sa atong kinabuhi. Anindog ta.